Ma, chinilas ako. Bisa chinilas ah. Sako. Ha? Nata nas gua. Terjinggul. Nang kali ni Kiko na kayo. Ambot ni sa politiko nila. Pipi ko kulor kang ni Kiko. Ito talaga na shoot eh. Hapin nang kuan pud. Ikaw man ning Valentine seleksyon na pud lo. Diris koy. Ha? Sulong ka kana? Suare to ay di ko sulong lang ta. Susuro ka ta? Ay. Wa, sulong ba nang usa? Katatan ngayon, katatan na ay. Nga? Atatay lang usa. Dai. Tag mas dai. Maing buntag siyang tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan diha no. So, kung kayo kumata kay, kung kayo kung mag-edit sa video gabi nya. Nasan may lakaw na uban ko nilahan ni kuan ito. Iman ng maning og sa mga kuan, mga migo sa dakit. So, naglamang kami gabi. So, karon late na sad ko. So, patay na jud ang masteran ni. So, relax din na ron sa mong trabaho dito nga ga eh. Manunto na mo guro karon. So, ay, as usual. Sige lang, okay ra ka kuan ta nga. Mastoryahan ta eh. Late man ta nakasaam ta ka master so. Sinya kayo, sige og galit master. Ato na to mga lakaw tag paspas kay. Ha? Ay diri ko lay. Teka sakay tanan ni balik. Tanga tayo. Tahu ah. Saan ka mo? Laga. Ay saba. Ay nakapamupong to nga ga. Nasa tricycle. Okay kayo, marag dali-dali ta kabutan nito. I'm sorry, I'm late. Always late. Kurma na lagi. Kurma na. Mabayo po. Okay na. Karon na ang swing. Ari bangang ano tanaw. Nga lagi gentle lagi. Sa pendol ni mga kuno mag-issue na sa diyon. Ako para Valentine's ni kadaghan nun. Grado liak da diha. Truck na. Timplag dark ni bi. Sa Kanisi ya. nga no gamay. Pagita lain kuan do. Tungao na, nga tunga na. Kung nagbuha nimo para atong ipang kampay na diha. Nya kanang suwan mo gid pure red jud siya. Sir, nindot na sir. Nindot na. Wala na balibo. Ano ka na pagkabriso? Wala magpalit day si segundo palit day guitars niya. Super guitars. Ay, das wala. Ato ala ba yung? Yan na bintale, mauga na. Ako na shooting yan. Oh. Wala man sir? Wapos ba yung? Okay na si may sani nga kuan. Pareho ni mo balik na. Lakaw ko no. Sa Yapon. Pila na ya? 135. Duha na ya? Dagko ni. Oh, duha na ya. Duha. Pila ka po? Duha. Oh, paling sa. Mawagid? Puwagid? Huwag iwasan yun. Kailangan. Sila? 3-5. Dah. Okay. Amigo. Katawag kami kami. Tintal. Tintal itong namil. Sila? 1 foot lang. Rapi niya. Soke ito ko. Tagsarapan minuto kuan. Wala kay trabaho man kay COVID.
Halin natin yung biyogol. Mali na eh. Pila yung halin ito? Pagkaduan ako. Wala na kong 2 kilo langsang. Di mo itong tingaw eh. Lahat mo itong brand. Ano yung brand yung biyogol? Dumilo. Domino. Goya gitu guys. Kalay. Kanara. Sip. Musta ka dia? Pabert. Lagi lang guys. Masa enggak? Ah, pizza. Ari ko. Dali ko. Ikaw ba? Kada patasan mo kay. Musta ka laki niya dia? Okay ra ba dia? Okay na. So to. Oh, daraw. Oh. Ganda. Dali ko daray. Oh, dali ko man. Mga agresibo sa katong kuan gani hati ang ipalit dust ba? Duha ka buok. Mas kuya. Dili kanang glitter ba? Glitter dust. Ah. May agresibo te. Abog. Dain mo na dito. Nara dito. Pila ka tan? Kuan? 270 o 50. 320 tanan. 920. Ah, terus lah baju tubig itu. Terus lah kau kena bagong gisiminto ba? Ayo. Dito. Ako na pa nito ba? Oh, Susi. begini kay nakatrapor ko dito sa Arde. So para sa ito para dali bayar ang gana para mo disubot para atas ko. Pilang. Makao na largo dai. Ba kunti naman. Ano gras 12 ta mga on. Ang buli pa mo aron lang kadri. Ah. Sakto ba kanang gibuhat mga ga? Oh, gro na. Sakto mo gro nang heart to. Ay, ikaw gana na. Ato nang balikan og pintal. Tara. Ito na batangan og dust. Balik master mana ni? So jingle ni. Patan? Murah. Busy ka? WhatsApp ha? Busy ka? Nakahatag nimo. Dawat ka ni? Nakahatag nimo. Maliho ko semua. I-subscribe niya yung channel, sir. Ala, kaya sa. Promote ang channel ba? Oh, bili pa na. Pili sa motor. Ha? Pili sa motor. Ari ragtang, pwede ragtang. Para klaro eh. Mora tayo. Mora ang hatag mo. Mora ang kiparit ikaw. Lamat kayo? Lamat sa kayo. Dili pa kuan mo. Ha? Or ning sponsor si mo. Sa kuan ato sa visit lang sa Verdida Printing Press. Pili mo katakuan. Ato lang sila pangutan. Kamu lang usawa lang. Promotion mo na. Indot ko ano. Oh, visit lagi Verdida Printing Press. Matik na nasa Bisayan. Gani, dito mi gini apa? Oh. Nasa lahat to vinyl stickers. Oh. Sila lagi mo. Ito deh. Kada pwede dito. Ako kanang design ako ana kanang print sila. Pwede ra mag print ito. Bisita to. Oh, bili mo na. Ya, election gisa may pilion mo. Ah, gano ito. Dili na maguno na ng Valentine's kay Oh, sunod election naman. Pasan sa? Pasan sa election na sunod. Apa yun? Gamitan lagi to? Iya, sige ya. Ha. Isa na ko. Isa na ko. Ya. Adun. Total battle kan ako. Challenge. Adun. Ilang wow. Ilang ako ninyo bigi. Bukid tumbol. Nya. Patuloy ko dire gid. Patol ako luya gyud magtabang ko. Di ba makuha mo pangalar ko? Hindi ayo. Ay, sabar ka ba? Joke naman. Masin dai no? the purpose ito. Masin dai, mauna ka tawag, kauling ang sayo. Namaya kung tabangan ka. Ug tabang, oh, pero pinabdan gani ka. Bugal mo dong, bahala ka dia. Wala ano ko tubig ko. Paabotan dia ay. Paabotan dia. Word kita ra nang magpaabot. Maabot ra lagi na. Maabot ang 5. Nya pagod. Pagod. Gamitin na gon. Ay. Basta niyang ibahan ka sa rimstick. Lo ba lagi? Yo, video. Kamay na lang kuwang mga ga. Kamay na lang yun. Dapat tumuhuman. Namusa. Awas.
Iba talaga pag magaling. Master gina. Wow. Boy. Alas 5 na kapit ba? Nung tayo. 4 na kapit. Bibel. Ah, Nagpatod, lapason ako. sukul mo. Ano dito ba? Pero. Ay, pintal. Ano pa bigil kay Mardikila ay? Ya menagad siya bigil. Bisa di malagad ba? Siya bigil. Isda. Ito ko kinam. Ito nga. Nah, Pag dengguan sa aristro niya. grabe. Initan gini kag tubig, sir. Initan gini kag tubig. Dahil sa gatos. Kahe. Snack sa tanay. Siyempre kay go, dollar may hiwa. Okay na, ito iba ka na sa sabto maglakaw. Paglakaw na ito. Ito iba kami. Okay. Paon ka lang. Sindin. Layo. Gawat para. Ustar mo na mga daoy. Ikot ko sila na tubig lang. Nah. Masa ko masula po. Wala na. Artista na ka? Wala sa YouTube. Kasi gawal na. Ano ba? Ano nila hindi dahil? Sir. Sir. Lamig ang kape mo. Lamig ang kape. Libre ba? Oh. Ito yung kapila, idahigda ka na mga pime. Ayaw! Bilar naman eh. Wala yung pinakalamig ang kape nga din mo matilawan. No? Nya plus. Pizza sponsored by... Kasi sponsor ni sir? Jackie Chan. Sir Jackie Chan mo? Tamubi. Tamubi. Ugma na tawag tiwas? Mana? Ang lawas. Igi. Patsita. Ha, goya pili ko ah. Ang nabili ko ah. Bigya. Kadala sa? Hindi mo imuha niya. Bibili mo ko ari. Dara po. Kira na. What's up? Kanag daw nanawa kong migog snapple na karton lang hangin. Ako bida gina. Ito tawag bang kayo mo. Dudes, pag ito. Sayang nga. Sinsya kayo ah? Sinsya kayo Yun, nalimtan. Ang sauce, di mo. limunti. Muna yung nakamahal sa sauce. First picture. First customer. Yeah, okay. Kaya karang umabot pinili ay kasi may mong pilion. Mau lang gihapon. Sponsor do? Mau lang gihapon. Sige taglalis anak mga vegetables. Ang kanang ang angay pilion katong nituman sila sa ano? Katong mutuman. Oh. Wa kita katumang sa itong uyab. Tara kung sa ano? Kana pa ka. Kung sa ano? Lah. Anak kay nituman ko kung sa ano? Ganoy tibis-tibis. Ari sa migog. Ha? Saman? Asa mo na butang motor? Puno na sa koleksyon sa motor? Oh, automatic. Matik na. Ako ang pagkabit. Apil ka ngayon, baday ka day. Subscribe na tayo ka, baba subscribe. Subscribe lang. Pwede ka na sa 1,000 kapin. Taka gitu na. Pagi ka 1,000. Pero mabot talaga pa na, di ba amigo? Muna atong ginapadong. Ato na padong. Asa man to? Sa ato sa balay ninyo? Atoy. Ah, dara. Oh, kasi bebe na ni. Bebe na ni. Wa ka gina. Ikaw na mo di masawa. Okay. Sir, ka sir? Yawa na. Sir, see you tomorrow. Sikir ba? Butar ko eleksyon na. Ano tagjit? May bam dah, wala bayar minggu dah. Bayar di kedai uang. Kani TV. Ha? Subscribe mo mga ga. Eleksyon na. Kani TV. Eleksyon na, butar ko. Oy. Saan na yung salidahan yung tanaw niya eh? Gubat ha, gubat? Gubat. Saan naman gubat ha, yun? Tangawa, gubat. Grabe, gubat ha, ano? Gubat. Pidiya. Gubat yun eh, sakto na gubat. Gubat nga, ano, naglayo lang ako saan eh, gubat ka. Ang nga ganoon ganoon. Silan berbe, waka baus? Sige, ikaw niya eh? Di ka tusik. Kala mo galay lawas. Basta inana kayo porma, kaya mo mahagil inana porma. Bawandaan. Ari ra kakakita na sa Pilipinas oh. Only in the Philippines. Ginagawang ulam ang spaghetti. Kadagan. Abot sa ano nga tagkaon eh. Butong is tilor ko sa kabuk. Tilo. Tilo ko sa kabuk. Sa kahumot ba?
So mo to siya tanan karong adlaw mga ga, no. So before that ni tapuson, gusto lang ko magpasalamat kang Sir Jingle Boy Lipite, no, kapitan sa Pandan sa kuan paghatag aning t-shirt, no. Usa kaya siya campaign t-shirt ni siya sa usa sa mga nidagan pagka presidente, no, karong 2022 election mga gano karon nga pinili ay. So kan speaking of election or pinili ay, no, kita ninyo tagsa-tagsa sa tuwa lahi ta og nauyunan or ganahan nga suportaan nga kandidato karong umaabot nga eleksyon, no. So man kita ninyo sa akong gisulti na lahi ta napilian. So namtay freedom nga mupili sa tuwang gusto nga kandidato, no. So nalang ko yung nabantayan karon nga nga sa Facebook, no, nga daghan kayo og mga nag-away or mga nagkabangi tungod aning maabot nga eleksyon, no, tungod sa pagsuporta nila sa ilahang ganahan nga kandidato, no. Nayuban nga magsilingan, mag-away, no. So akong masulti lang ana nga kung insam ganay mong gisuportaan or ganahan nimo nga suportahan, no, national na siya or local nga kandidato, gusto lang ako isulti sa mo nga ganahan ka mo suporta lang nga walay dala pagpanaot, no, kay kung mudaog mo gina aram ko na magsugod ang away kung manaot na ka, no. So kung na ganahan suportahan lang, mudaog mapildi, no, ana mo ginang politiko, ana mo ginang kuan politika, ana ra jud ang eleksyon, no. So kay at the end of the day ikaw man sa eleksyon patakibaw kamo imong silingan diha, gaaway pa mo, nagbungol pa mo hangtod guro na nga bungol tungod lang sa inyong gilabanan nga politiko kay wa mo nagasinabot niya. Ang inyong politiko nga gilabanan ikaw man sa eleksyon, sports na sila mag-uli ra na. So maintain na to ang kuan good relationship sa atong silingan or sa atong mga barkada, di kita magpadaan ning kuan, no, kaning kuan aning eleksyon, di kita magpadas tong emosyon. Kung natay ganahan suportahan lang, pero ay lang pagpanaot o kay pangaway, no. Kay ikaw man eleksyon siya wala ko'y ingon nga bati nga kuan intensyon. Ako gusto lang musulti sa kong side nga suporta lang way daw tay, no. So kay kuan ang ato ang purpose nung natay election kay para mo sinso ta or mulambo ang ato ang nasod, no, kay para pagpuli sa mga kuan, no, mga angay nga ibutang sa posisyon. So kung naam gani mo daog, ako lang i-hope nga kuan kanang matuman niya ang iyang mga pasalig, no, sa padong pa ang eleksyon o hantod mahuman ang eleksyon, no, nga kanang kaya niya barugan ang iyang mga ipasalig nga programa nga gusto niya ipatuman nga ikalambo sa Pilipinas, no, og kana maabot ng kuan mulambo ang Pilipinas, mulambo sa tatanan. So moro na akong hope nga kuan kung isam gani makadaog diha. So kani day nga t-shirt kini siya kuan siya kang Mayor Isko ni nga t-shirt, no. So ang usa ni pangiwan ko ng mama, so natulong ni siya kabuk. So kung ganahan mo kasi sa mga supporters diha ni Mayor Isko Moreno, no, ya i-PM lang ko ninyo kay ako na ihatag sa inyo ang duha. So mo siya tanan karong adlaw mga ga, naot ko nga kita pa balik sa kung sunod nga vlog. Ay mo kapulan, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe, no. Comment mo kung kayo mo sa video mga ga. That's all for today. Ganay TV, ano out. Bye-bye!